Niining atong padayon nga pagpamalandong sa panahon sa Kwaresma, ang atong mga pagbasa, ang Ebanghelyo nakasentro gyud sa kalainan sa matarong ug sa mga makasasala. Lingyay mong tupad, ingna matarong ka o makasasala. Na ang matarong, kasagaran gid ha, ang matarong dinhis kalibutan magantos. Mao ginay common nga mahitabo. Kung atong tanawon ang kinabuhi sa usa ka taong matarong dinhis kalibutan, magantos. Pobre na siya, masakiton, daog-daogon, binuangan, usay patyon. Unya kanang kasagaran sa mga dautan, kanang mga makasasala, kasagaran gyud dinhis kalibutan nindot na sila og kinabuhi. Dato, sikat, mao'y mga powerful, mao na sila'y mga isog, mao gina sila'y murag masunod, sikat kay na sila, usa nila kabuhat, pakpakan gina sila, ay di ka mo pakpak, patyon sad ka, nana. May kamoy akong papilion, unsa may inyong ganahan? Hayahay nga kinabuhi o magantos? Ana. Kung normal, normal gyud, ganahan gid tang hayahay. Normal na. Pero kung wais ka, bright ka nga pagkatao, dili ka bugo, pilion gyud nimo kadtong kinabuhi nga maghatod nato adtong gitawag og kalipay nga way katapusan. Kung wais ka ba, bright, dili ka bugo. Mao na ang gitudlo sa atong salmo, bulahan gid ang tao nga dili, unsa to? Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, kanang dili magsunod sa tambag sa dautan. Kay kani mong dautan, mga igsoon, mura ni bright, bugo di ay. Ang kinisang mga bright nga mga buutan, tanaw na to murag bugo, bright di ay. Kinsa may mas bright nga grupo karon, Marcos, Duterte o Pinklawan? Secret. Ayun na siya. Kinsa may mas mudawat og pag-antos nila? Relax ra kaayo. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Ikaduha nga atong tanawon, ang tao nga matarong maghatag gid nag kaayuhan sa katilingban. Katilingban. Ang taong dautan kanunay naghatag og problema sa katilingban. Problema. Kinsa man ro'y naghatag og problema sa atong nasod? Mga Duterte, mga Marcos o mga Pinklawan? Secret gyapon. Kinsa may naghatag og mga solusyon sa mga problema sa atong nasod? Ang mga Marcos, mga Duterte o Pinklawan? Secret. Kinsa may naghatag og kaayuhan sa atong parokya? Ang namalit og slot o wa mamalit og slot? Ayaw na pag-ingong secret. So, wala. Pero kinsa may nagantos, kinsa may nganlag bugo, kanang kasigig palit og slot. Moingon naman ang mga tao, "Pailad man mo ng padersyano eh." Ngana. Basig gatuo sa na sila nga wa sa ko mopalit og slot. Pero ang atong nahatag, kitang nagsigig pamalit og slot, kitang gasigig alagad sa parokya, ang atong nahatag sa parokya, kaayuhan. Pero kana mga tao nga wa gyud palit-palit og slot, nindot kay na sila, kay nindot na silag sakyanan, nindot na silag pagkaon, daghan na silag kwarta, pero kasagaran naghatag og problema sa katilingban kay mga dawo man na sila. Nya mga kana mga. Ug mohangyo ka na nilag kwarta, uy, patungan day nag-interest, paninglon pa gyud. Unya og di jud ka makabayad, ikiha ka, aporti problemaha. Ah, pila na kabuk dinhi ang nidangop nato tungod ana. Muna pagkaabot nas panahon diin ipakita na sa Ginoo ang iyang tinuod nga authority. Matod pa ni Kristo, wala na dito'y dato, wala na'y kabos. Ang sukda na lang didto, unsay imong binuhatan dinhis kalibutan. Nya, ang nahitabo ni Lazaro, nga daghan intawong kaignuka, nya, naghuwat lag mumho gikan sa lamisas dato, pag-abot na didto sa ikaduhang kinabuhi, unsa may hitabo, didto na siya sa kiliran ni Abraham sa lamisa sa langit. Wa nay gutom, wa nay uhaw didto. Ang dato nga purting nindutag sulob, siging gapistas iyang lamisa, kaon left and right. Ay so didto sa impyerno nangayo na lagto sa tubig. Unsa man ang to sa tubig? Slut. Unsa man ang mumho? Slut. Ah. Kung di ka mo palit og slut karon, na magpangayo gyud ka ana. Nya di ra ba jud katagaan kay matod pas Ginoo, oy, di man makatabok ang gikan diri nganha, di nakatabok. Wa na gyud kay pag-asa. Nya ikaw sa diha mo tabok sa kadiri, di sad pwede. Pasabot, mga igsoon, ang final judgment nato is to separate the bad and the good. Nya wala na ginay panahon sa pagkausab. Kanus aman tagaan tas Ginoo og kahigayunan aron makahinulsol karon samtang buhi pa ta. Samtang nia pa ta aning atong kinabuhi. Muna kung di pa ka mo palit og slut karon, palit na. Dili ka mo tingog sa imong silingan karon, tingog na. Daw kay ka karon, panghatag na. Kusog kay kang mangawat karon, korupsyon karon, sa may buhaton, padayon na. Eh, pagbag-o na, iuli na ng imong mga kinawat. Mo na kining mga politicians nato nga mga kawatan kay karon, malangit gyapon na sila basta magbag-o sila. Change of heart. Mutug-an na sila sa tinuod. Ha, karon unsa may gibuhat aning ato mga official karon kadaghanan gikan sa presidente, ngari sa ombudsman, ngari sa atong kaniganing DOJ, sa atong mga congressmen, hasta sa Senado, kinsa tong nagtug-an og mga kamatuoran or information mahitungod sa nagbuhat og korupsyon, mao na hinuoy himuong bati, maoy sigihag imbestigar, maoy sigihan og susi-susi, pailan pagkaso usay ipapriso pa. Pero kadtong ilang gisulti nga maoy naghimo sa korupsyon, maoy hayahay kayo, maoy dili maunsa, ingon ana ka twisted ang atong justice execution dinhi sa atong nasod karon. Sad to say, mao na ro'y nahitabo in general, dili hinuon tanan kay naa man sad tay mga lawyers nga mangita gyud kamatuoran, pero in general ba, ang nagdaa sa atong authority karon, kung atong tanawon social media, muratag maluoy sa atong nasod nganong na naglingkod maning klasehas mga tao nga dili kamaong mangitag kamatuoran, dili makamaong mo implement og hustisya. Pero sagdi lang, basin pa di ay magbag-o ni sila. Kung di gyud magbag-o, magpangita gyud na sila tubig, to sa tubig. Magpangita gyud na sila og maghangyo gyud na sila sa Ginoo nga kung mamatay man gyud na sila ngay nidaot ra ba nang ilang mga naong karon. Ang uban ana nangasakit nag cancer, mga hangol lang gyapon kay dungog bisag ang naong nila nang lagom nagmaayo kay nadaot na sa ilang mga tambal, tiwasonon na kay mga naong. Alahango lang gyapon kay dungog, mga bakakon lang gyapon kayo. Moabot yung mga panahon, mamatay man gina sila. Igkamatay ana, makaingon gina sila sama sa gibuhat sa dato. "Amahan, papulia dito." Kinsa may papulion? Kinsa kay unang mamatay na nila, no, nga buotan-buotan? Basig naay malangit ba yan? "Papulia dito kay tuwa pa koy mga igsuong mga politicians nga pareha sad nako, mga kawatan ug bakakon, basin pag mabag-o to." Na moingon lang sa nang Ginoo. Og di sila maminaw dito sa mga nanagwali. Aw, mapunta gid sila dire diha. Pero maminaw sila, maari sila dire sa langit. Dili nato huwaton, mga igsuon, nga moabot ta didto ni atong gitawag og final state of life. Samtang naa pay panahon karon, atong bag-uhon ang atong mga kasing-kasing. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna unsay angay nimong usbon karon? Ana, no? Ana, pangutana. Ayaw dugay-dugaya, pag-usab na.